Pang sod mga igala kay gipang agob-ob na sige kauwanan. Why? Wa man mo taniag ang adlaw. Sayang lang ang bayad sa pagpagabas og balata. So mao ni gamon para sa sanipa. Nya kani para ni sa arkuba. Sa arkuba ni mga higala ay ang ahong bahay wa pa mahuman kay guba na mga udet. So kining mga kahoya mga nangatumba na ni dinha sa amo ang diri ra pod sa palibot. So amo ara ning abot samot na ni og mamalit dako nagpresyo. So among gidaginot kay sayang man pud nga malata ra pud og dili mapagabas kay mao ni ang gipanghasi ni bagyong Odette. So ipang pahilo na kay taod-taod na ni nga gigabas. Kaya Joshua? Ay kaya. So ato ni ibutang dito sa ibabaw sa ginama nila nga sa kananan. Dito sa ibabaw sa kananan sa kahoy kay ginig trabaho na pohon na anay panghulbo adto na lang manghulbot. So kani hugaw pa kayo. Nagkalat pa kay mao ni gahong kusina, dirty kitchen nga gihagsak ni bagyong Odette. So gagama may gista kananan sa mga kahoy. So kani himuon na lang pud pang sugnod og napay uban nga magamit. So among ikip pero ang uban nga di nagyod masugnod gyud. Bawang no. Human nilag hipos sa mga kahoy nga ginabaso, ako na po nang ipa-clearing nila. Kaya dagan jamong mga bughaonon. Agmao ni ang akong kusina. Sayang nga kayo. Ang batang nga nagmanok, kuan na. Ang akong gipatrabaho po diri. Wa pod. Giguba ni Odette nga mao pay pagsugod. Hi flowers. Wow. Beautiful flowers. So wait na lang po ano sa amo abot ako ang maguwang para mapatrabaho na po ning amo ang bahay nga guba ni bagyong Odette. So bye bye. Thanks for watching.